Ayo. Ay, Col, unsa man imo? Kining naamoy kining vitamins pang patambok. Ayaw na, Col. Tara, Col, oh. Ani, Col, kasigurado jud nga mutambok ka na. Pila man eh? Ana, Col, to 50 lang na. Grabe. Mahala po dani, oy. Naaman ay discount, Col, basta gwapo ang mupalit. Tinuod ka? Lagi, Col. Side view ragod gamay, Col. Ano eh? Bali na pud gud sa pikas, Col. Napatay, Col. Di man madala, Col. To 50 gid siya. Uy, sir, anong naman ka diha? Ang hirap mo na yung unti sa sila. Dituyo na ko na ma'am para makabantay na yung kubay ni gawas mo sa pultahan. Kaya karaan ni bayan ako imo ko sibatan. Amo ba di ay? Ma'am, tabangin ako pabangon ma'am. O tanawa lagi ni sibat ako. Langga na ako yung magic. Tanawa ang siga sa lighter ha. A few moments later. Dok, maing buntag. Magpa-check up unta ko, Dok, kay murag lain man ako paminaw sa akong lubot, Dok. Murag init-init man. Mao ba di ay misis? Sige, butangan na tong thermometer na imong lubot para mabalaan na to kung unsa kainit na. Sige talikod. Hala, Dok. Maulaw man ko, Dok, oy. Ayaw na kaulaw misis. Anad na ko ana. Doktor ba ako? Pero ug maulaw jud ka, atong palungon ang suga. Dok, unsa man na? Dili man na lubot. Kabalo ko misis. Dili man po ni thermometer akong gigamit. Samo ka ni mga ikunin, Debe. Kaya rin sa nagtiwas, ha? Agay! Inuod na today gihapon ni Slap. Lap! Debe, samo ka ni mo, oy. Lap! Samo ka dyan. Nagsildo na dahil mo. Kaya kang kwarta. Ano man? Sa ka rin nagpuyo ni lakihat, no? Ay, tama. Kainin kayo. Naitaw atong taon-taon. Sige, may pa. Excuse me, ya. Pwede mangutana? Unsa man? Nakaila ka nila kihaya, oh. Asa na sa nagpuyo, ya? Kaning tawhana? Tara man dapit ilang balay dito sa... Ay,